Maghiusa kita, pagsimba, pagdaig nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Bulahan og malipayong adlaw nga Domingo maigsuon ko. Mag-uban na usab kita karon sa pagpasalamat sa gugma sa Ginoo pinaagi nining Santos nga Eucharistia. Karong adlaw gisaulog sa simbahan lukop sa tibuok kalibutan ang Domingo sa Misyon o World Mission Sunday. Ang gitagana alang sa pag-ampo o pagsuporta sa nagkadaiyang misyonera sa tanang suok sa kalibutan, aron mapakaylap ang maayong balita sa langit ng gingharian. Ang matag usa kanato isip Kristiyano, misyonero o misyonera. Kay pinaagi sa bunyag nakaambit man kita sa misyon ni Kristo, kinsa mianhi dili aron alagaran, kundili sa pag-alagad o paghatag sa iyang kinabuhi alang sa tanan. Nining adlaw usab atong gihinumduman ang atong mga igsuon nga nahilayo sa ilang mga pamilya tungod kay anaa man sila sulod o likod sa mga rehas sa prisuhan. Sila nga gitawag natog persons deprived of liberty. Hinaut unta nga ilang mapalandungan ang kabililhon sa ilang kinabuhi ug ila untang makab-ot dayon ang hustisya nga dugay na nilang gipangandoy. Ato silang iampo nining Santos nga misa ug ang ilang mga tagsa-tagsa ka pamilya. Ato sa bihalad kini mosunod nga mga petitions. Sing a new song unto the Lord. Let His song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Yahweh's people dance for joy. Oh, come before the Lord and play for Him on glad tambourines, and let your trumpets sound. Sing a new song unto the Lord. Let your song be sung from mountains high. Sing a new song unto the Lord, singing hallelujah. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ang gugma sa Dios, ug ang panagiusa sa Espiritu Santo, manaa kaninyong tanan. Manausab kanin. Mga igsuon, mayong buntag, welcome sa atong Eucharistic celebration nining October 24, 30th Sunday of Ordinary Time. Atong gihandom karon, World Mission Sunday. Agdahon ko kamo sa paghalad sa inyong mga personal o family intentions dinhi sa atong altar, labi na pag-ampo sa atong mga missionaries. Atong iampo good governance, healing sa atong nasod, for good health and protection sa atong mga pamilya, and healing of those who are sick.
Brothers and sisters, atong sugdan kini atong pagsimba, atong pagampo, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kami nakasala kanimo, ug nakalapas sa imong kaayo. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Pakitag ug maug kaluy kami nga nagapaabot sa kaluwasan. Kristo, kaluy kami. Kristo, kaluy kami. Kasing-kasing nga mahinulsulon, ayaw Ginoo isalikway. Ginoo, kaluy kami. Ginoo, kaluy kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga magkagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios didto sa langit. Ug kadait Sa iyang mga tao dinhi sa yuta. Ginoong Diyos langit nung hari, Diyos Amahan makagagahom sa tanan. Nagasimba kami kanimo, nagapasalamat kami kanimo. Nagaday kami kanimo tungod sa imong himaya. Himaya sa Diyos dito sa langit. Ginoong Hesu Kristo, bugtong anak sa Amahan. Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos. Ikaw nagawagtang sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang labing halangdon, o Hesu Kristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. Gamhanan ug walay katapusang Dios. Liguna ang among pagtuo, paglaom ug paghigugma. Himua nga buhaton unta namo sa mahigugmaong mga kasing-kasing ang tanan nga imong gipangayo kanamo, ug paambita kami sa kinabuhi nga imong gisaad kanamo. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesu Kristo, imong anak,
nga buhi ug hariban kanimo ug sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Jeremias. Nagingon ang Ginoo, pag-awit kamo tungod sa kalipay alang sa Israel, ang labing gamhanang nasud. Awita ang inyong alawiton sa pagdaig. Giluwas na sa Ginoo ang iyang katawhan. Giluwas niya ang tanang nahibilin. Dadon ko sila gikan sa amihanan, o gikan sa tanang suok sa kalibutan. Ang mga buta ug mga bakul uban kanila, ang mga mabdos ug katong mga talianak. Mamalik sila nga usa sa kadakong nasud. Mamauli ang akong katawhan nga manghilak. Nga magampo samtang dadon ko sila balik sa Israel. Dadon ko sila ngadto sa kasapaan, agi sa hapsay nga dalan, aron dili sila madagma. Sama ako sa usa ka amahan alang sa Israel, ug ang mga kamanggulangang kong anak mao si Ephraim. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Sa pagbalik sa Ginoo, sa mga bihag sa Siyon, nahisama kita sa mga tao nga nagtamgo. Unya nga atong baba napuno sa hudyaka, ug ang atong dila sa kasadya. Ang Ginoo naghimog dagog mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Unya miingon sila diha sa kanasuran, ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanila. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, ug nalipay gayud kita. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Iuli ang among kapalaran, o Ginoo, ingon sa masulog nga mga sapa, diha sa kamingawan sa kasadpan. Sila nga nagpugas nga naghilahak, mga ni nga managsadya. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Bisan manggula sila nga magdangoy-ngoy, managdila sila binhi aron ipugas. Mamalik sila nga managsadya, magdala sa ilang ginalang. Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay.
Ang Ginoo naghimog dagkong mga butang kanato, napuno kita sa kalipay. Kinutlo gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Ang tanang pangulong pari gipili o gitudlo gikan sa katawhan aron mag-alagad sa Dios sa ngalan sa mga tao. Maghalad siyag mga gasa ug mga halad nga mananap nga sunugon tungod sa mga sala. Sanglit huyang man siya sama kanato, maluoy siya sa mga walay hibang kaagan ug sa mga masalaypon. Og kay huyang man siya, kinahanglang maghalad siyag mga halad nga sunugon dili lamang alang sa mga sala sa katawhan, kundili sa iyang kaugalingong mga sala usab. Walay magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundili ang Dios maoy magpili kaniya sama sa iyang gibuhat kang Aaron. Sa samang pagkaagi si Kristo wala magpili sa iyang kaugalingon aron mahimong pangulong pari, kundili gitudlo siya sa Dios ug giingnan. Ikaw ang akong anak, naimo akong amahan karong adlaw. Miingon usab siya sa laing bahin sa kasulatan, ikaw mahimong pari hangtod sa kahangturan, sa laray sa pagkapari ni Melkisedek. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia, alleluia. Ginoong Jesus, awit sa gugmag pagdaing. Alleluia, alleluia, alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo, Nausab kanimo. kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni San Marcos. Himayaw ni Kao, Ginoo. Miabot sila sa Jericho, ug sa diha nga mobiya na si Jesus uban sa iyang mga tinun-an, ug sa dakong panon sa katawhan, may buta nga ginganlag Bartimeo, anak ni Timeo, nga naglingkod ug nagpakilimos, daplin sa dalan. Sa pagkabati niya, nga kadto, mao di ay si Jesus nga taga Nazareth, misinggit siya, Jesus, kaliwat ni David, kaluy iintaw nako. Daghan ang mikasaba og mipahilom kaniya, apan misamo tinuon siya pagsinggit, kaliwat ni David, kaluy iintawon ako. Mihunong si Jesus og miingon, tawga siya. Busa, gitawag nila siya. Giingnan nila ang buta. Paglipay, tindog, kay gitawag kaniya. Ug giwakli niya ang iyang kupo, milukso siya ug miduol kang Jesus. Nangutana si Jesus kaniya, unsay ipabuhat mo kanako? Mitubag ang buta. Magtutudlo, gusto unta ako nga makakita pag-usab. Ug giingnan siya ni Jesus, lakat na ang imong pagtuo kanako, lakat na ang imong pagtuo nakaayo kanimo. Diha-diha, nakakita ang buta ug mikuyog kang Jesus. Mga igsuon, ang ebanghelyo sa atong Ginoo, daygon Daygon ikaw. ikaw, O Kristo. Mayong buntag kanatong tanan, og shout out sa mga masakiton nga nagduyog kanato og ni tan-aw og ni participate ing atong Santos nga misa, World Mission Sunday ta karon,
Pero ato sang giampo ang mga masakiton nga ilang nasa ilang tagsa-tagsa ka mga panimalay. Nito'y sugilanon bahin ni Eric Weihenmayer, usa ka buta nga taga-Amerika. Nagsugod siya sa iyang pagkabuta, 13 anyos pa siya. Pero wala ang iyang pagkabuta, wa mahimong babag aron makabot niya ang mga imposible nga challenges sa iyang kinabuhi. No, pananglitan niadtong 2008, nakakatkat ni siya 7 summits, 7 ka highest peaks sa 7 ka continent. Unya labaw sa tanan niadtong 2011, iyang gikatkat Mount Everest. Liman ka Mount Everest ang pinakataas nga bukid sa tibuok kalibutan. Nya siya ra gyud ang unang buta o siya ra gyud ang buta nga nakahimo niini. Nya nakasuwat pa gyud siya libro. Ang iyang libro, Farther Than the Eye Can See. Ang iyang kinabuhi, gihimo usab nga film. Ang halin sa iyang film, gitabang ngadto sa mga buta, sa mga visually impaired. Unsay sekreto ni Eric iyang mindset, mga igsoon? Na siya'y mindset nga ingon ani, adversity advantage. Kay para niya, everyday struggles niya, it can become everyday greatness. Mga igsoon, atong gibasa karon sa Ebanghelyo, gikan sa Ebanghelyo ni San Marcos, chapter 10, verses 46 to 52. Familiar kita ni ini, bahin sa buta nga si Bartimeus, makililimos, diha ra sa daplin sa daan. Taga Jericho ni siya. Kana bayang Jericho, pinakakaraan nga syudad sa kalibutan, gitawag niya siya City of Palms. Nibisita si Jesus sa Jericho, ug didto ang buta, naglingkod daplin sa dalan. Kung mayong kag daplin sa dalan, murag na siya sa suok, periphery, murag wa na'y nagpakialam niya. Nakadungog siya sa kasika sa mga tao, ug nakahibalo siya, nga moabot di ay si Jesus. Muagi si Jesus niadtong dapita. Unsa yang gihimo? Misyagit, misinggit, ug wa gyud siya magpapugong. Bisan pa sa kasaba sa mga tao, gikasab-an siya. Mga igsoon, I'd like us to reflect no kining tulo kanindot kaayo nga mindset ni Bartimeo. Tulo ni kaay. First ay informed. Kini si Bartimeo, gisuginlan siya. Gitug-anan siya bahin ni Jesus. Ug gipahibalo siya nga muagi si Jesus ni adtong dapita. Diha gyud sa daan nga diin siya nagtindog, diin siya naglingkod di ay ug nagpakilimos. Ug iyang gigamit kining maong information, kining maong data alang sa iyang kaayuhan for his own advantage. In fact, naghimo pa siya profession of faith kay iyang giila si Jesus nga anak ni David. Nga sa ato pa, dili ni siya ordinaryo nga tao. May gahom ni siya. Ang pangutana mga igsuon, giunsa nato paggamit ang atong information bahin ni Jesus. Na nakitay daghang mga data bahin ni Jesus. Ang pangutana, nakapausab ba kini sa atong kinabuhi or kutob ra diri? Wa diri sa atong kasing-kasing. Tan-awa si Bartimeus, nakakita siya tungod sa iyang data o information ni Jesus kay mituo siya. Ug naghimo pa gani siya profession of faith nga iyang gipadayag ang iyang pagtuo nga si Jesus may gahom. Ug si Jesus di ay may katakos sa pag-ayo kaniya nga si Jesus dili ordinaryo. Kay giablihan ni Bartimeus ang iyang kasing-kasing ug ang iyang kinabuhi kang Jesus. Ato bang giablihan ang atong kasing-kasing ug atong kinabuhi kang Jesus? Siya ba ginuuna ug manluluwas sa atong kinabuhi? Kita informed. Si Bartimeus usab, he was informed and this made a difference. Ikaduha nga ay inspired. Si Bartimeo na-inspired kang Jesus ug wa gyud siya papugong, wa siya pabalibad, bisag gipahilom ug gikasab-an ug wa siya mahadlok, wa siya muhunong. Ang problema nato mga igsuon, dali ta ma-discourage. Ninggas kugon, maayo lang sa sugod, sa sinugdanan ra, pero moabot na gani ang lisod ug sakit, muundang na. Tan-awa si Bartimeus, gikasab-an, gipahilom, wa papugong. Unsa may lesson ani? Do not let people
intimidate you. Usahay, daugon ta sa kahadlok, daugon ta sa kaulaw, daugon ta sa katalaw. We need to shift from fear to faith. Nga magmaisugon kita sa pagtawag ni Jesus, sa pagampo o pagsalig kaniya. Unsay gibuhat ni Bartimeo nga buta, mitindog, giwakli niyang iyang kupo, ug milukso siya, miadto siya kang Jesus. Timaan ni sa iyang kaabtik ug kadasig. Let us be inspired sa tawag ni Jesus. Ug ikatulo nga ay, intentional follower. Human mamaayo ug makakita si Bartimeo, misunod siya kang Jesus. Ug nahimo siyang usa ka intentional follower. Kay intentional gyud ang iyang pagsunod kang Jesus, tinukmod sa pagpasalamat, tinukmod sa kaayo sa Dios. Iyang pagsunod kang Jesus, tinuyuan, tiunay, tinuuray. Kumusta nakaha ang atong pag-ila kang Jesus o pagsunod kaniya? Kumusta nakaha ang atong pagkabinunyagan? Duot ba sa bukog? Duot ba sa sulod? Duot ba sa kasing-kasing? O kutobra sa gawas? Surface level, mabawra, shallow mga igsuon. Mao ni ang hagit this year 2021 sa atong pagsaulog sa unang bunyag meaning year of Christianity, owning our baptism, owning our faith. Nga makaingon kita ug makaingon ako, binunyagan ako. Ug swerte ako kay ako nabunyagan. Ug dako ang atong pagtuo kang Hesus. Ug unsa may timaan no nga ikaw nahigugma sa imong pagkabinunyagan, malipayon ka sa imong pagka-tinun-an ni Jesus. Wala kay kahadlok, kay nag-uban kanimo si Jesus. Ug imong ipaambit ang imong kalipay, isugid sa uban, labi na karong adlaw o karong Domingguha, mao ang World Mission Sunday. Be a missionary of faith. Be a missionary of joy. Be a missionary of hope. Today, mga igsoon, gihagit kita sa Ebanghelyo, gihagit kita sa pagtulunan ni Jesus. Be informed. Kailan na kita o kahibalo na kita ni Jesus? Hinaut-unta nga ato siyang himuon nga sentro sa atong kinabuhi. Be inspired kang Jesus. Tindog, lukso, si Jesus nagtawag kanimo. Let Him make a difference in your life. And be an intentional follower of Christ. Ug kung tiunay ka ug tinuod ang imong pagtuo, spread it, share it, tell the world of His love. Amen. Palihog manindog mga igsuon, ato karon himuon ang pagbag-o sa atong pagtuo, profession of faith. Ug moingon kita, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang magkagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios. Gianak sa Amahan sa wala pay katuigan, Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag. Matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat, usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit, sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato, gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay ug gilubong. Sa ikatulong adlaw, nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang maghatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak, dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya ug gihimaya, umisulti pinagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko ug apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa umaabot nga kalibutan. Amen. Pagampo sa katawhan. Isip mga sulugoon sa buhing Dios ang atong manluluwas
ug atong gamhanang hinabang, mapaubsanon kitang mudangop kaniya diya sa pagampo ug moingon kita, Amahan, patalinhugi kami. Palihog atong usbon. Amahan, patalinhugi kami. Alang sa atong simbahan, uban sa mga nangulo niini, nga kanunay kining maglamdag sa mga tao nga anaa sa kangitngit, pinaagi sa walay puas nga pagsangyaw sa kamatuuran. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Alang sa atong panggamhanan, ilabi na sa Departamento sa Hustisya nga palambuon unta nila ang kahimtang sa mga prisuhanan sa nasod. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Alang sa tanan nga may balatian, ilabi na sa mga igsuuntang piniriso, nga nagmasakiton, ila na untang masinati ang makaalim nga presensya o gugma sa Dios, pinaagi sa panabang sa Kristohanong katilingban. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Alang sa mga misyonero sa laing-laing kanasuran, nga sa kanunay magmadasigon sila sa pagpakaylap sa maayong balita sa atong kaluwasan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Camomot, Obispo, o si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline Family, nga unta mabayaw na sila sa kadungganan sa altar. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Alang sa mga kalag nga anaa pa sa kangitngitan, nga malamdagan unta sila sa kahayag nga walay pagkapalong. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, patalinhugi kami. Mag-ampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluloy-on ug mapuangurong Amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Naghangyo kami kanimo karon nga imo kaming sulungon uban sa gugma ug sa maalimon mong kamot. Wag tanga ang among kahadlok sa sakit ug kamatayon. Bag-uha ang among paglaom ug lig-una ang among pagtuo. Nagaampo kami nga imong giyahan sila nga gitahasan sa pagpangita ug tambal alang nining pandemya ug sa pagpakgang sa pagkuyanap niini. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta, mangalagad sila sa mga masakiton, uban sa katakos ug puangon. Ihatag kanila ang kalantip sa pangisip, maayong panglawas, kalig-on sa kakuhan ug panalipod batok nining pandemya. Nagaampo kami alang ni adtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Nagadangop kami sa imong panalipod o balaan nga inahan sa Dios. Ayaw kawanga ang among pangamuyo dinhi sa among mga panginahanglan. Hinunua, luwasa kami kanunay gikan sa tanang dautan, o mahimayaon ug bulahan nga Berhen Maria. Maria, kaayuhan sa masakiton,
iampu mo kami. San Jose, iampu mo kami. San Rafael Arcangel, iampu mo kami. San Roque, iampu mo kami. San Pablo Apostol, iampu mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampu mo kami. San Pedro Calungsod, iampu mo kami. Langit ng Amahan, ihatag ang hingpit nga kagawasan sa imong mga anak, nga nataw pag-usab diha sa Espiritu Santo, pinagi ni Kristo, nga among Ginoo. Amen. Amen. Unsay igasa ko kanimo, tungod sa imong kayo. Iluwas mo ako ikan sa sala, kanunay imong ipakita sa kaayo nga way sukod, sa kaayo nga way sukod. Mga igsuon, pag-ampo kamo, araw ng ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan ug alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. O Dios, Ginoo namo nga gamhanan, dawata ang mga gasa nga among gihalad, o gitugot nga kining among pag-alagad, maghatag kanimo og himaya, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaw sa kanimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang ibayaw nga to sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong, Santos nga Amahan, Diyos nga tunhay magkagagahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Kay siya tungod kay naluoy sa kasaypanan sa katawhan. Nagpakatakos sa pagpakatao gikan ni Maria nga birhen. Nagpasakit siya sa krus ug giluwas kami niya gikan sa kamatayon nga dayon. Ug sa iyang pagkabanhaw, mihatag siya kanamo sa kinabuhing way katapusan. Uban kanimo hangtod sa kahangturan ug busa. Uban sa mga anghel ug mga santo sa langit. Nagasangyaw kami sa imong himaya, diha sa way hunong nga pag-awi. Santo, Santo, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Daygunang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana sa kahitaasan. Santos gyud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalangin mong Espiritu,
aron pagsantos ni ining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesu Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas, nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag nini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mawang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo ngay ula alang kaninyo galang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo, si Kristo, Siya mubalik ngani. aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesu Kristo. Nagahalad kami kanimo Amahan, nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga angayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himua nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francis among Santo Papa, ni Jose among obispo, sa tanang mga pari, tanang magtutuo, ilabi na ang mga masakiton nga niduyog kanato ning santos nga misa. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, ilabi ng mga kalag among gihalad ning santos nga misa. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan, himo kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, ang Birhen sa Lourdes, uban ni San Jose ang bana, uban sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Hesu Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo magkagagahom nga Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen, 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 amen. Isip po sa kabanay, isip mga managsuon, karon magdungan kita sa pag-ampo ngadto sa atong langitnong Amahan. Amahan namo nga anaa sa mga langit, pagtaygon ang imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian.
matuman ang imong pagbuot, inisayuta maingon sa langit. Ang kalan-una mo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa damutan. Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagpaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Hesukristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, maanaa kaninyo. Anaw sab kanimo. Ipakita tang atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, maluoy ka kanamo. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga kasalanan sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Mga igsoon, mao kini si Jesus, ang atong Ginoo, siya ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Mulahan kita nga gidapit sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ni Kristo magdala unta kanato sa kinabuhing dayon. Amen. O Jesus,
nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Palihog manindog, magampo kita. O ginuuhing pita dini kanamo, ang gugma nga mong naambita nining sakramento, o himua nga kining among pagsaulog sa misa, magmabungahon dinhi sa among kinabuhi, kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Pagampo alang sa mga masakiton. Kato mga masakiton, iduko inyong mga ulo, magampo kita alang sa inyong kaayuhan. Langit ng Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit ug kamatayon sa krus, aron itudlo ang bertud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa mga masakiton. Hinaot nga ang mga nag-antos tungod sa sakit ug balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos. Ug ang iyang kasakit naiusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak nga buhi ug hariuban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Maigsoon kami mga Madres and Daughters of St. Paul, mapasalamaton kaninyong tanan, nga nagpaabot sa inyong tabang, pinansyal man o sa inyong pagpaambit sa inyong mga talento, panahon, aron mapahigayon kining santos nga Eucharistia. Daghang salamat ilabi na kang Dax, Tiro ug ang iyang mga kauban ang naghalad sa atong mga bulak sa altar karon o kang Ma'am Telma Bartido. Kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Salamat sab ilabi na sa atong Mass Presider, si Reverend Father Randy Figuracion, SDB, ang Parish Priest sa Archdiocesan Shrine of Our Lady of Lourdes, nga naa mahimutang sa Punta Princesa, Cebu. Ug sa makausap pa kami nanawagan nga unta, makigtambayayong kita sa gobyerno aron masumpo na ang COVID-19. Dili lang unta kita mo kumpiyansa kay ang hulga sa virus ani apa sa atong taliwala. Ug padayon gihapon ang among mga pag-awhag kaninyo nga unta inyo gihapon kaming tabangan aron atong mapadayon ang atong pag-alagad sa mga masakiton pinaagi sa atong TV ministry. Alang ni atong muhatag donations, mahimo ninyo kining i-deposito sa Security Bank. Ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul. Account number 0181 00551 6001. O kung gusto ninyong mahalad og bulak sa atong altar, palihog tawag lang niining mga numero aron atong ma-schedule kung kanusa ang inyong turno sa paghalad sa altar. Sa makausap pa, daghan kayong salamat ug maayong Domingo kaninyong tanan. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manausap kanimo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ug ang kalipay ni Kristo. Salamat sa Diyos. Give thanks with a grateful heart. Give thanks to the Holy One.
give thanks because He's given Jesus Christ, His Son. And now let the weak say, I am strong. Let the poor say, I am rich, because of what the Lord has done for us. Give thanks.